Paita pa nulis siya eh. Kung ano kansi, inis ako yung mga kwarta, ako yung nakwartahan. Nara deh, nara. Ang akong kumpari, katong lagom, kuyog ito nako. Dalhin ko to, mga tumig Manila at tumig Manolis kay sus diresibo, hawad mga pordoya, kita pa'y makwartahan. Pagtuon. Tapos ako. Sus unsam tanig kumaha ay mas tambok mo mga sagbot ani counters tanom. May pang magtanom na lang kog sagbot kay mo tambok pa. Sus, biyahe na yung pananumbay, kaya na ako yung nakitaan nga. Nahibawaan niya trabaho nga. Sus, inutok. Sus, dali kay kwarta. Kuy ta? Ano? Manila. Kuy ka? Nila. Manila. Uy, saan na dapat? Ito ra. Okay kuyo ko. Sige, Nindot ba nga ng trabaho abay? Pindot, kwarta tayo kay kwarta. Kan na di let na mapas mo ano? Mapas mo ko taon, no? Tanaw ko na. No. Ay sa bay, ay sa. Wa man tay Tagalog nga nahibawaan. Mag-practice ta. Gi. Unsa man? Sa may mga Tagalog. Kanang niabot. Unsa may Tagalog kanang niabot? Dumating. Nothing. Unya. Katilain ha. Kanusa? Unsa Tagalog kanang kanusa? Ilan? Kailan ilan? Ilan? Pila man kana man ang pila ka buok kang ilan? Ay basin Ano ba? Oh, basin siguro magkano? Magkano? O magkano ka dumating? Lain kaayo uy. Sabi ko ito na ng nakan. Ay basta ay ato lang na ta mahibawaan kay. Na, lisod na. Usam niya ng trabaho. Ay basta, kanang kuan manulis. Ha? Manulis? Kakuyaw anang manulis? Asa mga armas? Armas, ako yawan sa tanim mo gamay eh. Oh. Na ako armas. Sa mong bulsa. Kapit. Akadagan ka ko na. Nadig na kayo mo day. Usa pa. Dar matuta mo na. Un. Sige, tanaw. Ara, una to target. Kana indabagda ginagpitaka ba? Nagbagal. Bagda gin kwarta ba? Nagbagal ito. Sa kwarta. Sus. Dira day Manila surti. Anong ginagawa mo? Imong armas. Na, pinundot ani. Ay kaigmat pa sa gadiyan. Di kita katulis ron. Usa man ato na lang kaning tulison ba? Sige, tiyo ni. Hello. Po? Bakit po? Tiyapaw. Wag po. Mawa po kayo. Bakit? Wag po. Mawa po kayo. Wag. Bakit? Wrong number. Sala ay tungod sa dimo. Naon mo katulisan. Nako black mingon sa kang lagom ko. Di ay gwapo noon. Kan na. Tana? Gwapo niya. Wah, Siguro ni. 2, 3. 3. Tulis! Nakuyapan. Talaga. Ato hilotong ko. Kuliton. Tus ang kabuhi. Wala! Ipam. Makatagtaon na ipam. Ayaw diha. Dito dughan. Kana. Ngano mo kiyod ba na? Ayaw sa. Napatian May problema. Usman Usbe, kiyod na sa tos. Patian yun. Sus ka. Usman. Sus. Anong, ipam. Kalain na niya ginawa. Ako liliot. Nakasali kita. Tahu ba na?
problema. Tulungan mo ako, Lord. Wala na akong pera. Kaluoy ninyo, ito po na yung kwarta. Sige, itong punan. Tala ko. Sure, bigay sudo to balik ha. Sudo to balik. Sud uya na tawa na eh. Tawa na ko. Ang pera ko kulang. Ano pwede ka nang tawa na eh. Uy kayo. Ay, salamat, Lord. Sakto na ang pera. Duang na tulis ha. Wala tutulis, magtiyabaw-tiyabaw. Rung number di ay. Usasan. Tulis tinoo pro. Uyapan, batag tabang. Di ara magigna. Matikig now. Imbes mag-isog ta, magkatawa na nata. Mao gani, sus. Malasag yun. Unya, bilisag man nag-inahan. Sus, pati para kay mga naong nga. Hilag mag-iwa sa kwartas. O, babae. Matik gani pa ka panulis ah. Maninood ka May ta. nota. Pero ko armas, monitor pa ni. Motor ni. Tulis Tuliso ta na. Tulis ni! Sino ka? La, patay hinawayon gid nimo bata akat. Tuliso ta ka. Sino ka? Sino? Ano? Hindi kita maintindihan. La! Makulo kay batasan! Ako ay batasan? Oo, ano siya ingon. Sus. Kung hinawayon. Wala kayong kaluluwa. Ah, pasangin lang pa mi ng luwa. So, Ano ba talaga yung mga sinasabi niyo? Hindi ko kayo maintindihan. Magi ko no! Magi! Yung noodles! Anything you want from me? Malang! Init na bibilo sa init dire yan. Nilagom na, wag mi kwarta. What? atong muuwat ng gapon bisag wa pa mapasok. Ang pasok mo kina imong naong tan-aw. Akan ni akong naw. Oo! Nay pasok. Wa may what? You're foolish! Na! Unsa naman nga? Yan lang tagpulis. Tulisan tanda ko. Akan ni mo nindot natulisan ta nya nahimot ang pulis. Binuang man eh. Oo, sagot ay! Ah, bisag ako naman. Sagot ay. Diyan na nga kayo, ang labo-labo niyo. Malabo na gina, basta sa lain na nakafocus. Sir, tulungan niyo ako. Hinuhold up ako doon sa bandang kanto. Tulungan niyo ako, sir. Tara na! Pulis to! Sumuko na kayo! Suko ko no. Ah, sige suko. Sumuko na kayo! Ah, grabe ha. Kuwang pag itong suko. Abay, Masako na ko sa panay. sige, suko na sa tani. Kasako ko, ikaw nakasako. Mura ka kalibangon. Itaas niyo ang kamay ninyo! Huli na kayo! Kasi Shout out guys ni Andrew Baron sa Adlaon. Ug salamat sa pag-view sa among mga video. Thanks for watching. Thanks for watching, Tagbaw Tagbaw Finest! Please subscribe and share din ang videos. So salamat guys. Merry Christmas Merry niyong Christmas tanan. everyone. Merry Christmas!